bagong tuig na lang ang mga argumento sa itong mga higala nga mga dili katoliko hangtod karon wala pag in taon na himong tawag ini nga bag-o nawara gud ka tawag ining kabangag sa dagan sa rason. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana daw dili daw iya ni Ginoong Jesucristo tungod sa hinungdan nga daghan daw kaayong palahubog, daghan kaayong tawag ining mga badlungon, mga daotan. Kay kuno ang ilahang tawag ining mga sikta is mga tarong daw kuno sila. Nya pagkahuman nagsunod daw sila sa kabubuton daw sa Ginoo. Wa sila kabantay nga ang perfection o ang pagkamatuod sa iglesia nga ato ang tawag ining gipasakupan wala na nagmatter sa membro. Ngano man kay kung nagmatter na sa membro niya ang membro imperfect subot ipasabot ang pundok imperfect na ang society imperfect na pero ang Kristo manggod nagtukod og iyahang kaugalingong gitawag og iglesia perfect manggod to subot ipasabot kung ang atuang basihan ang kinabuhi sa usa ka membro kay para mahimong perfect ang usa ka gitaog pundok ay mali na atong giinsulto ang atong Ginoong Jesucristo kay bisan gani sa 12 ka mga apostoles is naay Judas usa sa unang gitawag og mga Kristiyano na ay gitawag og mga badlungon. So, kada nagtimailhan nga kining perfect nga iglesia, kining nga perpektong sosyedad nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, perpekto kini mo nang ang masakop niini, ang mailalom niini kadtong mga imperfect nga gitawag og mga tao or kadtong mga makasasala nga mga tao. Ngano man kay dili makataplag og perfection ang usa ka tawo kun ang iyang gipasakbupan imperfect. So mo ang simbahang Katolika daghan kaayong mga imperfect, daghan kaayong gitawag og mga makasasala. Nga naman tungod kay naman din ang perfection. Unsa man tong perfection nga naa niining mong simbahan? Mo nang gitawag og mga sakramento. Sakramento nga gibilin ni Kristo, gitukod ni Kristo aron ang tao nga mudawat niini makabaton og perfection sa iyang kalag ug maandam ang iyang kalag padulong didto sa gingharian sa gitawag og langit. Pero ang question kining atong mga higala nga mga dili Katoliko nga tawag ining mga feeling righteous, mga feeling gitawag og mga matarong, question og mga matay na sila. Unsa may grasya nga ila ikatubang to sa Dios? Nga nga to ang tawag anang maayong binuhatan aning kalibutan na trapo lang na sa atubangan sa Dios. Mahimo lang na ay pulos ang ato ang gitawag og maayong binuhatan kung nakadawat kita niining moong grasya kay pinaagi niining atong maayong buhat. Ato ang gikuan, ato ang gi-preserve ang tawag ining grasya nga nadawat nato pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. Nga sila, wala man sila mga sakramento, kung mga matay sila, asa man sila paingon? Wala man sila itawag ining grasya nga, tawag anay katubang dito sa Diyos. So, mo nang, ayaw lagi, feeling righteous. Ngano man, daghan di ako kailang ng mga barkada ninyo, mga kauban ninyo sa inyong sekta, ng mga badlungon. Nganong ang mga Katoliko mutuo man ta og gitawag og santos. Ngano man pinakauna tungod kay ang tinubdan sa pagkasantos mao ang ato ang Ginoong Jesucristo, di ba? Matong basahon ng balaang kasulatan, Hebrews chapter 7 verse 26. Ato ang mabasa nga si Kristo nga ating pangulong pari, santos siya. So kay santos man siya, so syempre siya man ang punuan sa gitawag ni ining maong simbahan. So iyang ipahatag or iyang tawagan ng ipaambit ang iyang gitawag og kasanto sa mga tao na buot mutuo mosunod ug mutuman sa iyang gitawag og kabubuton. So mo na pinakauna nga nung nagtuo tag gitawag og santos. Kat ikaduha nga nung nagtuo man ta og tawag ining santos ngano man kay tinuod gyud nga naay mga tao nga midawat misunod kang Ginoong Jesucristo pinaagi sa ilahang pagkinabuhi, subay sa kabubuton ni Kristo, pagtuman sa iyang gitawag mga pulong, o bisan paluyo sa ilahang gitawag og kamatayon, wala gid nila buhii ang maong gitawag og pagtuo. Mao nang gitawag sila og mga heroes of our faith. Ug tungod niya na kay heroes of our faith man sila, so nahitabo nga naa sila dako nga gitawag og posisyon kumbaga sa ato ang gitawag og simbahan. So nga naman tungod kay lagi ang Kristo mao'y tinubdan sa gitawag og pagkasantos. Ikatulong rason nganong nga nituon ang taog-tawag ini mga santos kay naman tay santos nga katuuhan. Dili man tay pareha sa ila
nga tawag ining puro lang angkon-angkon nga luwas na gidawat to si Kristo isip pros nga manluluwas, luwas na daw sila tungod kay tawag ini nga nagbag-o na daw ang ilahang kinabuhi, mao nang balaan daw sila ay di ko motuo ana ngano man kay pakitang tao ra na. Ang tinuod nga gitawag og pagkasantos kana makita nato ba nga kana bitaw na ay fully tawag ining united, fully united sila sa ato ang Ginoong Kristo diha physically o gitawag og spiritually. So mo na ining kinabuhi tungod sa ato ang gitawag og sala, kalayo man kita sa gitawag og Ginoong Dios mo na kung mamatay kita nga naa kita sa estado sa grasya, so mahiadto kita sa gitawag og sa langit ngano man kay naambit man nato ang iyahang gitawag og kamatayon. Pero sa estado sa gitawag og mga santos sa lahi ngano man kinaa sila extraordinary nga mga buhat sa gitawag og pagtuo nga nakahatag og kanang kontribusyon sa pagtanom, sa pagpalig-on, sa pagpadako, sa pagtuo nga gitanom ni Kristo ni ining maong gitawag og kalibutana. Ug pinaagi nila daghang gitawag og mga tawo nga na-convert, nakuha na agni sa gitawag og tinuod nga pagtuo nga naman tungod sa ilang kinabuhi, tungod sa ilang gipangtudlo, at the same time tungod sa mga kahibalo nga gihatag Dios dito nila ug ilahang gitudlo sa mga tawo nga magsunod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot, gituo ta gitawag og mga santos sa hinungdan nga diin makita natong ilang kinabuhi. Mahimo nato silang subanan sa ato ang gitawag og kinabuhi. Mahimo nato silang silbi gabayan sa ato ang gitawag og kinabuhi. And lastly, anong nituo ta gitawag og mga santos tungod kay syempre ang Ginoong Jesucristo nagsulti og gitawag og namulong nga sumala pa sa ato ang Ginoo. St. John chapter 17 verse 10 na pinaagi kanila gipasidunggan ako. Sige sama ng kanila mga apostoles pinakauna katong mga nagsunod kang Kristo nagtuman sa iyahang gitawag og kabubuton ug kadtong nagpakamatay nagbuhi sa ilang kinabuhi tungod sa pagtuo kang Kristo. So buti pasabot kung nagtuo tag santos, buti pasabot atong gipasidunggan ang Ginoo. Kung nagtuo tag santos atong gipalipay ang gitawag og Ginoo ngano man kay sumala pa niya pinaagi kanila gipasidunggan ako.